sa unang pagbasa, gisgutan dinhi nga ang Babylonia, ang gamhanan kaayo nga nasod nga maoy mibungkag sa Jerusalem o sa mga Israelita, mibihag nilang tanan. Moabot ko nung panahon nga itambog siya ngadtos kinahiladman sa dagat, nya wala nay mabati gikan niya nga mga huni, wala nay mga kasal, wala nay mga bangkete. Matapos gyud siya. Nya unsa may hinungdan kay wala siya motuo sa Dios ug iya pagyong gipamatay ang mga nagtuos Ginoo. Gini siya usama ni siya ka gitawag nato kamatuoran sa pagtuo. Pwede ni siya nga mahitabo sa lain-laing mga pamaagi na ay mahitabo ani nga gitawag nato tiningob, na asay mahitabo ani tinagsatagsa. Kay ang tinuod nga Babylonia sa pagpasabot na niini ni Kristo, dili na ang nasod, kung dili ang kada na kasing-kasing sa tao. Kanang individual nga pagsilot gibase na sa kasing-kasing sa matag tao. Nya mo resulta pud na siya sa gitawag natog universal nga pagsilot, isip nasod, isip katawhan, isip kalibutan. Nya kumusta maron ang inyong kasing-kasing, Babylonia o Jerusalem? Ang Jerusalem matuohon sa Ginoo, ang Babylonia di motuog Ginoo. Lingi ay mong tupad na musta man imong kasing-kasing ron, Babylonia o Jerusalem. Unsa may naa sa Babylonia? Una, negosyo. Mo naghisgutan diri sa unang pagbasa, ang imong mga negosyante mo'y gamhanan sa tibok kalibutan. Di ba karon ang mga business men maogyoy gamhanan. Unya ikaduha, imong giilad ang katawhan, gilimbungan nimo pinaagis mga salamangka. Ang sama ng salamangka, kanang murabag magic. Kana inig-ana ba? Panyo ig-ana, salampati naman. Ano? Tanawa karon diha sa social media, ang batig naong mukalit la gwapa. Kanang murabag mausa ba? Kanang daghan na kay silang murag salamangka, kanang usahay ang eroplano mo sayaw nagbudot, nya kusog na kaayo ang kana mga mga murag imposibleng mahitabo nga mahitabo na. At tanawa karon diha sa social media, tibok na ning kalibutan, kana mga computer games, kana mga gihimos mga bata, kana mga cartoons, murag salamangka mga scientific ba nga mga kuan, kanay manggong siyensya, usahay na diha gasukad ang magic. Tanawa ang siyensya, science ba? Siya tanawa ato ning silaban, nasunog inuwa, tanawa na tungod na sa pagmix-mix nimos mga elements, tanawa ng imong naong dili ka na bunga sa salamangka. Kana bang inigsod nimo ngadtos usa ka room, napay-uban imong buhok, inigawas itom na, di ba murag magic? Kabantay mo pagsod nimo itom-itom pa, pagawas bland na, di ba murag magic, pangilad mong gunagod, di man na mo'y tinuod. Pagsod nimo brown, pagawas puti na. Ano inyo mong kontutukan? Di ba? Murag magic. Pagsod nimo laki pa, pagawas babae na. Murag magic. Pagsod dito way anak, pagawas mabdos na. Nga naman nadaot sa text, nadaot sa
video call, ana, di na lang noon katog magmisa para ba ikaugma, apil man sad, na. Karon kusog na kay nas kalibutan, kusog kaayo. Imbis babae ka, himuon kang laki, himuog babae, murag sa lamang ka, giilad na nato. Unya gipuy-an pagid nato ang ikatulo, ang kaulag sa kalibutan. Magunay na og minyo ang lalaki og lalaki, babae og babae, mura na sila banag asawa. Mao kining mga salaa ang nakapasunog sa Sodom and Gomorrah. Mao sad ning mga salaa ang nakapalunop sa tibuok kalibutan panahon ni Noe. Nya matod pa ni Kristo, muripit unya ni. Muripit ni siya. Panguyapan mo. Nya dili na katong lunop, dili na katong unsa tong kuana? Atong kayo katong asupri nga mo ana. Unsa naman? Mapawong ang adlaw. Motipas sa naandang agianan ang mga planeta, magkapaking na. Pertigyong iluha nya luoy kuno kaayo ang dunay mga anak nga gipasuso, luoy kaayo ang mga dunay mga business, dunay mga attachments, panguyapan mo sa kahadlok. Mao na siya nya unsa may buhaton. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to? Bulahan sila. Sa tong bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa kordero. Kining Eucharistia mao ni siya ang pagdapit nato. Mao ni ang kasal sa kordero. Nya katong gidapit bulahan. Nya kamo, saman mo gidapit mo wa. Basig bulahan ra ta kung dapiton ta og kasal. Kanang kasal ba sa inyo mga inilasad nga mga paryente ba o mga higala sa sus gidapit yung kasal didto gyud sa saburo ng resepsyon adto ba sa Harrison Blue adto ba sa ay na mga resepsyon nga mga nindot kayo, mga Marco Polo o uban pa, lipay kay taana, no? Sus, nice kay dito. Pero ang kasal sa kordero, asa man ta dapiton? Dito gyud sa langit. Nakaron, kung kitang tanang katawhan, mutambong sa maong kasal, maong bangkete. Sa inyong paminaw, silutan tas Ginoo dili. Niingon dayon si Kristo katong buhi pa siya. Nganong wa man na magpuasa ang imong mga tinunan? Siya magsubo bagod sila, magpuasa bagod sila, basta kuyog pa nila ang pamanhunon. Sa ato pa ang kalibutan, pwede sa diay nga di matapos, pwede sa diay nga dili madayon kining pagkapawong sa mga adlaw, sa mga planeta. Pwede sa diay ni. Basta mutambong ta sa bangkete sa Ginoo. Karon, lingi ay mong tupad ing na ganahan ka mo tambong sa bangkete sa Ginoo. Pangutan-a ba imong tupad? Karon unsa may unang requirement sa pagtambong sa bangkete sa Ginoo? Ingong Ginoo, way makaari kanako kung dili nimo biyaan ang tanan. Padagod ka nang mutambong kag kasal, biyaan man ginanimo imong pamilya. Di ba? So biyae gid ang tanan. Apil na kuno ang imong kaugalingon. Kinsay ganahan mo tambong aning klasihas bangkete, biyaan nimo imong papa, imong mama, imong tanan gyud. Asawa, bana. Kasi ganahan mo biya. Wa na nito bag mo na tapusono na yung kalibutan. Nga naman, wa may ganahan mo biya. Mo ni kaning mga martyrs, sama ani nila ni San Andres, samang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz,
gibiyaan gid nila tanan, apil ilang kaugalingon, mao ni ang image sa nitambong sa kumbira sa Ginoo. Biyai tanan. Mabita na dinhi sa atong parokya, kining pagpamaligya og slots. Tabang kay ni nga makat-on tagbiya ba? Nanglitan, budget unta ni nako para ipalit og bag-ong TV, bag-ong cellphone. Ako na lang ning ihatag og slot. Imong gibiyaan para unta ni pagpariban sa buhok sa akong asawa. Ako ning ipalit og slot. Imong gibiyaan imong asawa? Ipalit unta ni nako bag-ong sapatos sa akong anak kay murag kuan na da kana ganing kuan na niyang sapatos kanang busluto na. Ipalit lang ni nako og slot. Gibiyaan nimo imong anak. Para unta ni nako isugal sa manok. Budget ni nako sa tari tigbakay karong kuan or derby karong umaabot nga Domingo. Ako ning ipalit og slot. O di gibiyaan nimo imong kaugalingon. Kakuha mo? Mao na ang namalit na tog slots 100% nakasinati gyud sa kalipay nga Dios nun. Kana bang kalipay nga dili gikan sa kwarta, dili gikan sa imong asawa, dili gikan sa imong bana, dili gikan nimo, kung dili gikan sa pagpalit nimong slot, gikan as Ginoo. 100%. Nagmanyanita bitaw ang ato dinhing mga kuan, mga personnel, ilang gikanta ang kadtong kanta nga gikompose nako para pag manyanita misuna pagsugod nako og organize og youth group dito sa amo katong Kahugan Youth Organization or KYO. 1984 si Kanyar College pa ko ato nagkompose kog kanta para manyanita kay di mi kamao nang ubang kanta di kompos laming adto nga ilang ikanta karon nya nanganta po dire ang atong mga parishioners kamo sa mga usual nga kanta, mga napo ra unom usahay tulo ra manganta didto inig manyanitas kaadlawon nya karon daghan na kay mi dinhi, daghan na kaayo usa na ka parokya ug dili gani usa ka parokya usa na ka kalibutan kay kining akong mga misa kining mga homily nihimo naman gyud nga daghan na kaayo ang nagsunod nagfollow kamo. Nakaingon ko giunsa paggamit sa Ginoo ang pagbiya nako sa kaugalingon. Wa ko ni dayon og minyo, nibiya ako sa akong trabaho, nibiya ako sa akong pamilya nga nadto ganing panahon na akong papa masakiton literally ba masakiton, paralyzed akong maguwang, paralyzed pod ako mo'y breadwinner, ako silang gibiyaan aron mosulod sa seminaryo. Nakaingon ko karon grabe kaayo ang pag-multiply sa Ginoo. Naasay mo testimonya nako pader sus kana yung kuan kanang inigabot nako sa amo magsigi ra jud kog paminaw na imong wali hangtod na gyud ko makatug sleeping pills pod ang mga security guard pod dugog sa nakog pa picture kay di jud kuno sila dukaon sige paminaw nako mura sa kape no. Ang dito sa mga gawas nasod, mga OFW, sa among kalunli pader. Ang imog yung humili mo ay nakatabang namo. Labi na gitong panahos pandemic, sus, grabe hagit pader. Ang imog yung humili, nahimo masad kong entertainer. No? Di sa ato pa, ang Ginoo na inigamit ani, ug ako lang, naon pa lang nako, maka-entertain ka ani. Hindi, horror maning naunga pero maka-entertain nya mao ni siya ang gustos Ginoo inigbiya nato tanan inigsugod nato sunod niya og tipon siyang bangkete iya dayon tang tagaan sa kaning gitawag nato kalipay nga dili na nato ma-imagine dili na taw gani maka beyond our expectations. Ano lang mamaligya kurog slat unya mahalin dayon dagko baya sa halin pero hinay-hinay mangyapon pero kusog-kusog naman sa tingay
napay ni testimonian ako karong bag-o, Pader, mupalit unta mig kanang kuan ba, amo tatong giplano palit mi og wheelchair sa among mama kay di nakalakaw. Wheelchair ba? Ni abot man sad Pader nga naa say bayrono na mo suga. Nya kay kuan man. Di na sad mi kapalit og wheelchair. Kay ang ila ta kunong budget ato mga 3,000 ra man tingali to. Ana, ambot unsang klasihas wheelchair og 3,000. Ingon din sila nga kana ganing perti man sang lisura Pader, pero niingon gyud mi sa akong asawa, ipalit ta ginig slot. Bahalag way wheelchair, bahalag maputla suga. Ipalit ta nig slot. No, ang resulta ko no, ipalit sila slot. Ang sunod ko nung adlaw na initawag nila nga ilang kaila siya, so si Papa di gyud mo sakay sa wheelchair nga akong gipalit. Ako na laning ihatag unta kinsa kay tagaan ani. Isa di ako kuan. Iya kunong mama, agi tagaan dahil siya wheelchair, 40 pa kunong nindota, kantidad kuno ato, tag 20,000 tingali. Ano ba? O di, solbad na. Nya, naasa dayon ni pada nilag kwarta, nga walang damha, 5,000. Solbad na sad ang kaning kuan, kaning suga. So ay ninyo, di ba, ikaugma, maputol na inyong suga. May ngon dahil mo, solbad, wa na'y bayronon. Pero kaniba dili sa kumingon nga mao gini ang mahitabo. Pero naa kay masinati nga murag di ka ka-explain. Naa say naputos sa utang nga negosyante, di lang ko mosulti gyud kay sitwasyon lang ba. Ingon siya, pwede ra gyud nimo i-share Pader. Gusto na gud ta siya maghikog. Pero ang habili niyang kwarta iyang gipalit og slot dire. Karon ko no, after ko no mga almost 1 year, ang tanan niyang utang nabayran gyud ko no. Yang iyang negosyo ni balik ko no og progress. Nakaingon ko di na tingali na tungod sa imong tungod nako, kung dili tungod sa imong pag-apil sa bangkete sa Ginoo. Kani bang pag-apil dinhi sa simbahan og nakahatag og okasyon ninyo og nako nga mga lipay ta kaning gitawag og Diyos nung kalipay. Dili bunga sa negosyo, dili bunga sa kaulag, dili bunga aning pag-magic kaning ilad-ilad sa kalibutan. So hunong nataani, sundo nato ang Ginoo who is the truth, the way, and the life. Ug mao na itong buhaton, makasinati kita sa gitawag og heavenly banquet, heavenly joy. Bisan pag mamartir ta, malipayon ta. Igabot ko no sa panahon nga mudaguok na ang kalibutan ug mga tumpag na ning tanan nga ato karong gitan-aw, matud pa ni Kristo inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Kining tanan natong gibuhat, kining akong pagkapari, way laing tumong ang kaluwasan. Wa gani ni ang kaluwasan, bisag unsa pa ta dinhi kalipay, wa gid nay kapuslanan. Sige, lingian ang imong tupad sa katapusang paglingi, basig mahugno na ning kalibutan karong taud-taud. Ing na mangadto natas kaluwasan sa Ginoo ha. Ing na ba? Ing na imong tupad. Ing na mangadto natas kaluwasan sa Ginoo. Ayaw na pagsigi diha og tigom, ipalit na nagslot. Wala na siya. Manindog na ta.